May buntag sa makausa. May buntag sa Kano sa ka makaingon sa imong kaugalingon nga doon nagyoy impact kining imong pagtuo sa Dios. How can you say nga you really have impacted the faith nga imuhang puyo gikinabuhi? Makaingon ba ka sa imong kaugalingon karon ana? Nindot kaayo ang sugilanon nga atong nadungog kaganina sa pagpakita o pagpamatuod kung unsa kadako ang impact ni Jesus dili lamang sa usa ka tawo kundi sa kadaghanan bisan pa man nganhi kanato karon. Ang sugilanon nagsaysay no nga si Jesus na busy kay na siyang pagpanudlo nga gikan sa sinagoga ni adto gayud siya sa usa ka panimalay ni Simon. Ug sa dihang dito siya sa panimalay ni Simon, gihangyo siya nga ayuhon ang iyahang sa ginang disay sa mother-in-law ugangan, no? Iyahang ugangan ngay nagmasakiton. Walay pagduha-duha iyang giayo kining ugangan ni Simon. So dihang naayo, nindot kaayo ang tubag pud sa babayi. Walay sulti, apan mialagad diya dayon siya ngadto kang Jesus. Humanian na, niadto dayon, no, pagkahapon, daghan kaayong miduol kang Jesus nga nagmasakiton. Dili lamang sa kaluyahon sa ilang lawas, bisan patungkan nasudlan og mga laing espiritu. O gani ang laing espiritu miila nga si Kristo anak sa Dios mao ang Mesiyas. O gihikap ni Jesus ang tanang mga nagmasakiton og sila nangaayo. Unya sa pagkagabi na milakaw si Jesus sa laing kanang secluded nga place sa mingaw kaayo nga dapit na normally mag-ampo na si Jesus no sa mingaw nga dapit. Unya nangalisang ang mga katawhan kay nangita asa naman siya. Sa dihang nakitaan siya, niingon dayon sila no, Jesus, pabilin lang dinhi. Unya niingon si Jesus, siya niingon, muadto ko sa lain-lain nga mga dapit kay aron sa pagsangyaw sa maayong balita nga kini maoy akong katuyuan. Klaro kay na sa bersikulo 43. Now, kini nga sugilanon, nindot kaayo sa paghatag kanato og maayong balita. Nga ang ato daayong Jesus, ang atong Dios nga gialagaran, muministeryo daay sa atong mga panginahanglanon. Christ ministers us no sa atong mga gikinahanglan. Atong tan-awon balik sa atong teksto. Diha sa 38 sa dihang misulod si Jesus ngadto sa panimalay ni Simon. Diha nagpakita nga si Jesus di ay muministeryo gayud sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. Jesus will minister us in our respective homes. Sa dihang naghangyo si Simon nga ayuha ang akong ugangan, giayo gayud ni Jesus kay nakita kini nga ila kining gikinahanglan. Walay duha-duha nga mutagad si Jesus sa atong panginahanglanon sulod sa panimalay. We have all our concerns at home. Tinuod na, di ba? Naatay concern sa atong relasyon, dili lang sa ato ang kaluyahon sa panglawas kung naay masakiton, bisan kung naatay kakulangon sa panudlanon, dunay mga lain-lain nga problema sulod sa panimalay. Ang Dios gayud, nato ginang hinumduman mo ni maayong balita. Andam gayud nga mutubag ug mutagad sa atong gikinahanglan sulod sa panimalay. Ang ato ra daing angay nga buhaton sama kang Simon, iya ra yung gihangyo gisultihan si Jesus. Jesus, ayuha ang akong ugangan nga nagmasikiton. And God
is more than willing to respond to us when we call upon Him. Kung mutawag usab kita kang Jesus, pinaagi sa atong pag-ampo. Kana kung nag-ampo bagyod ta, kung ato bagi kinabuhi ang pagkamainampuon, kana ganing musulti ta sa Jesus nga mura nato siya suod nga higala, nga wa tay angay ikatago. No? Kay nagtuo ta nga di ta niya husgahan. Nagtuo ta nga siya usa ka Dios nga maluluyon ug nasayod gayud sa atong kahimtang. And that is a good news for us, that God is more than willing to minister diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. All what we can do is simply to put all these things into the hands of God. Ato kining ibutang sa kamot sa Dios. Pero ngayon ta, Pastor, usahay di man, mong gyapon akong pag-antos, no, nga grabe naman yun untang among ampo. No? Wa na nagpasabot nga ang Dios wala nakadungog kanato. Wa na nagpasabot nga ang Dios mibiya kanato. Kay ang sa tinud-anay, ang Dios nahigugma gayud kanato. Og dili measurement ang butang sa kalibutan sa pagpadayag sa gugma sa Dios nganhi kanato. Usahay lang makalimot nga daghan man ang panalangin ang gibubo sa Dios kanato, pero wa lang nato kini maila ug matagad, because often we see blessing based on what we only understand. But the life that we enjoy each day, sa dihang duna patay kusog sa pag-atubang sa kinabuhi, usa na kana kapanalangin ug pagpadayag nga ang Dios nakigduyog kanato. Dili man sa atong panahon mutubag dayon, matubag atong pag-ampo, but in God's own perfect time, that sometimes we don't really understand, but it only takes a heart that will truly trust the goodness of the Lord. Ikaduha, nga atong makita nga ang Dios nagtagad gyud ay sa atong kinabuhi, dili lang sulod sa panimalay, kundi bisan pa diay diha sa atong kadagingban. Sa dihang pagkahapon na daghan na sayod nga si Jesus maayo di kay moayo, nangadning duol ang mga kasilinganan, no, nga nagmasakiton, klase-klase nga mga disease o mga sickness ang gidala diha sa iyang atubangan. But, unsay gihimo ni Jesus? Wa siya midagan, kundili iyang gipatong ang iyang mga kamot ngadto sa mga nagmasakiton, ug sila tinuod nga nangaayo. Bisan diay sa atong panghitabo sa katilingban karon sa palibot, say makaluya, no? Daghan kay mga news, mga balita nga makasakit sa kasing-kasing. But we know, looking at this passage alone, makaingon data that God is really at work. Though sometimes we cannot see, di nato makita ang lihok sa Ginoo. But sa tinud-anay, ang Dios nagalihok diha sa atong katilingban. Ug sa unsang pamaagi po siya maglihok, gigamit po kita. Ingon nga kita nagtuo ug nagsumusunod diha kang Kristo. You know, the change will not immediately happen in just a snap. Apan nagkinahanglan kini sa ato po ang participation. It requires our faith and our service so that change will happen sa atong katilingban. Ura na gud po nagsasulod sa inyong opisina, sa inyong mga departamento, nga doon na mo'y gustong mausap, di man mo ingon ang Ginoo nga, o kani, usap dayon. Apan nagkinahanglan kini sa inyong commitment, sa inyong kakugi, sa inyong hanggugma, o sa inyong pagtuo, o tinud-anay nga pagpangalagad, aron diha sulod mismo sa inyong opisina, dunay makita nga kausaban. Agree ba tani? No, kay kung passive ta, change will never happen.
But if we believe that Christ is already transforming our lives, this in response sama sa ugangan ni Simon nga ni alaga dayon, maupuday ni ang ato ang himuon nga tubag ngadto sa kaayo ug gugma sa Dios nga ni kanato. Ang atong pagkinabuhi nga matarong timailhan nga kita nakigambit usab diha sa lihok sa Dios sa pag-usab diha sa atong katilingban. Dili lang kutob sa katilingban ang tinguha sa Dios, dili lang sa atong palibot nga siya gusto dunay kausaban. In fact, ato pong makita sa ato ang teksto gihapon nga si Jesus human nga ni ato sa kamingawon aron sa pag-ampo ug sa dihang mibalik siya giingnan din siya sa mga tao, pabilin lang diri Jesus. No, kay of course, malipay gud sila nga si Jesus nagabuhat og milagro nga na kanila. Patingon si Jesus, kinahanglan ko mo pamusangyaw sa maayong balita ngadto usab sa lain-lain nga syudad kay kini maoy akong katuyuan. This is my purpose. Which means tibuok kalibutan mooy gustong iministeryo og luwason sa Dios. Jesus will not only minister us diya sa atong panimalay, not only in our community, but even in the entire world. That's the reason why God sent Christ, to save not only few people, but really the entire world to experience God's abundant life, ang tibuok kalibutan. Wala nagpasabot nga sa dihang mibiya si Jesus diktong dapita kay moadto siya sa lain nga mga syudad aron sa pagsangyaw. Nahunong na ang pagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Katong mga katawhan nga nagpabilin ni atong katilingban, maoy nagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita. Aron ang tanan makaambit sa maayong balita nga gipadayag ni Jesus nganhi kanato. Which is also true for us today. Maupoy untay tawag sa Dios alang kanato nga tanan. Nga nagtuo nga ikaw anak sa Dios, kung nagtuo ka nga ikaw giluwas sa Dios, nagtuo ka nga ikaw nakadawat sa panalangin o kaayuhan sa Dios, nan tagsa-tagsa di ay kanato mahimong saksi aron ang kausaban diha sa katilingban o sa tibuok kalibutan mahitabo gayud nga maoy tinguha sa Dios alang kanatong tanan. Mo nang mobalik ko sa akong pangutana ganina. Diha ba sa inyong pagpangalagad sa pagpanabaho makaingon ba ta nga duna ko'y positibo nga impact nga akong napaambit ngadto sa uban? Do you really have an impact with others or towards others? Naa ba? Unsa ba ka ang imong impact ngadto sa uban? Kini ba nga impact? Ikaw ra ba ang nalipay niini? O kini ba nga impact nakapasalamat ba kini ngadto sa Dios as a way of your thanksgiving sa Ginoo? Munang mubalik ta sa atong kaugalingon. Lord, nahimo ba kong panalangin ngadto sa uban nga aron mohatod kini sa kabag-uhan sa imong katilingban uban sa imong grasya ug tabang pinaagi sa balang espiritu. That's why I leave this question to you. Do na ba'y impact akong kinabuhi sulod sa akong panimalay, sulod sa akong gitrabahuanan ug diha sa atong palibot karon? Diha ikaw makatubag lamang ni ana igsuon. Dalaygon ang Dios. Amen.